website at Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, Radyo Natin Nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Inig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ta. Makabuhay nga daw sa tanan, pinaabdik yun permi aron dili maapsan sa mga sakit, di ba? Ready ka na ba diha kay ani ana ang atuang programa nga maghatag kaninyo dukang impormasyon bahin sa maayong panlawas. Syempre, dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. At higing sa gihapon inyong magkauban para sa EXL Health Trivia. Oy mga friends, ayaw ba kalimti ang inyong EXL Magabuhay Capsule? Pagtumar na din ha aron kanunay baskog, abdik, himsog ug layo sa sakit. Ang non-alcoholic fatty liver disease nagdugang pausab kini sa risgo sa ubang mga sakit sama sa sakit sa kasing-kasing, diabetes ug sakit sa kidney. Ang mga matang usab sa fatty liver disease mo kining gitawagan non-alcoholic fatty liver disease nga diinin dili alkoholikong tambok nga sakit sa atay. Ang mahitabo sa diha nga ang tambok magtigong usab sa atay sa mga tao nga dili mo inom og alkohol. Ang non-alcoholic steatohepatitis o NASH usa ka klase usab sa non-alcoholic fatty liver disease. Mahitabo kini kung ang sobra nga pagtipon sa tambok sa atay gibanan kini sa paghubag sa atay. Kung dili matambalan, ang NASH mahimo usab nga hinungdan sa kadaot sa atay. Sa grabe nga mga kaso, kini mahimong musangput pa sa cirrhosis o pagkapakyas sa atay. Ang acute fatty liver of pregnancy, usa ka talagsaon apan seryoso nga komplikasyon sa pagmabdos. Ang eksakto nga hinungdan wala mahibal-i. Ang AFLP kasagaran mahitabo sa ikatulong nga trimester sa pagmabdos. Kung dili matambalan, kini makahatag og seryoso nga risgo sa panglawas sa inahan ug sa magtubo nga bata. Ang alcohol-induced fatty liver disease, ang pag-inom og sobra nga alkohol makadaot sa atay. Kung madaot ang atay, dili makabungkag sa mga tambok sa hustong paagi. Mahimo kini nga hinungdan sa pagtipon sa tambok nga nailan usab nga alcohol-induced fatty liver. Ang alcohol steatohepatitis. Ang alkoholiko nga steatohepatitis usa ka matang sa AFLD. Mahitabo kini kung ang sobra nga pagtipon sa tambok sa atay giubanan usab sa paghubag sa atay. Gitawag kini nga alcoholic hepatitis. Kung dili matambalan sa husto, ang ASH mahimo usab nga hinungdan sa kadaot sa atay. O gani kini molambo kung ang lawas makagama og sobra nga tambok o dili makametabolize sa tambok sa igo nga paagi. Ang sobra nga tambok gitipigan kini sa mga sirila sa atay diin ang atay hinungdan usab sa sakit. Nagkalain-lain nga mga butang ang mahimong hinungdan nga kini nga pagtuon sa bahin sa katambok. Pananglitan ang pag-inom og sobra nga alkohol mahimong hinungdan sa sakit nga fatty liver nga gipahinabo kini sa alkohol. Sa mga tao sab nga dili mo inom og daghang alkohol hinungdan sa fatty liver dili kayo halata ang usa o labaw pa sa musunod nga mga hinungdan mahimo usab nga dunay papel niini nga kondisyon. Ang sobra nga katambok nagpadali sa pagtipon sa tambok sa atay ug nagpahinabog ubos nga grado nga panghubag. Gibana-banaan usab nga 30 nga to 90% sa tambok nga mga hamtong adunay NAFLD o kini nagdugang sa mga bata tungod sa epidemya sa ilabihang katambok sa pagkabata. Ang sobrang nga tambok sa tiyan mamahimong makaugmad og tambok nga tay bisan kung sila adunay normal nga gibugaton. Aban unsa ang mga sintomas sa fatty liver? Ang cancer adunay lain-lain nga timailahan og sintomas sa pandili tanan nga adunay tambok nga atay adunay tanan nga mga sintomas. Mahimong wala ka makaamgo nga ang imong atay tambok. Ang mga sintomas mao kini: kakapoy o kahuyang, gamay nga kasakit o paghubag sa tuo o tunga nga tiyan, dugang nga level sa mga enzyme sa atay lakip ang AST ug ALT, dugang nga level sa insulin ug ang taas nga level sa triglyceride. Kung ang fatty liver mo uswag ngadto sa NASH, ang mosunod nga mga sintomas mahimong mahitabo ang pagkawala sa gana ug kaon, kasukbit
pagsukaon ug pagsuka, kasarangan ngadto sa grabing kasakit sa tiyan ug yellowing sa mga mata ug panit. Ug unsa usab ang fatty liver treatment niini? Kasagaran kini ginatambalan dili sa mga tambal apan sa mga pagbag-o sa estilo sa kinabuhi sama sa pag-undang sa alkohol, pagkawala sa timbang ug pagjeta alang sa tambok. Sa mga advanced nga yugto, ang mga kapilian sama sa mga tambal ug operasyon mahimo usab nga magamit. Ug syempre mga health tips pa ang ato ang pag-asayron sa pagbalik sa tuang programa. Nahibaw ka ba nga ang sobrang paggamit sa cellphone o labaw nga screen time makahatag og mga sakit sa pagtulog, pagkakapoy sa mata ug problema sa imong panghuna-huna? Ayaw ka bala ka! Ani ana ang EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule. Gikan sa 17 nga mga natural na sangkap, aduna kini curcumin content gikan sa turmeric nga makatabang aron makakuha ka og healthy eyesight para andam ka sa maski unsa pang hagit sa kinabuhi. Maski unsa pa kalisod imong ginagian ka makabuhay, laban lang, go lang, go for health, go for life with EXL. Usa ka pahinumdum gikan kay Ate Ann. May buhay sa makabuhay! Mahilig ka ba sa kape? Mahirap na kung laging nagpapalpitate. Baka atakihin ka sa pagpili ng kape. Always choose the healthier alternative. Huwag ka sa 3-in-1. Piliin mo ang all-in-one. Choose EXL Coffee Mix 17-in-1. Ito ay puno ng mga likas at makapangyarihang sangkap tulad ng native purple corn, arabica, spirulina, ginseng, ginger, turmeric, ganoderma, mangosteen, malunggay, cinnamon, guava at rose hips. Sa bawat higop, dama mo ang lakas na magdadala sa iyo sa tagumpay. Walang mahirap kung kaagapay mo ang EXL Coffee Mix 17-in-1. Go for health, go for life with EXL. May buhay sa makabuhay. Salubungin ang sigla, ang makulay mong buhay. Punuin mo ng siyaha, kasamang makabuhay. EXL Life and Herbs Nutraceutical. Makabuhay, masigana, malusog at makulay ang ating buhay. Ito ang buhay, pagpapalang lubos sa atin ng may kapal sa ating buhay. Halina't magmakabuhay. Mga kamakabuhay pa rin kamong nagpaminaw din sa itong programa hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation, ang tigama sa EXL Coffee Mix 17-in-1 The Wellness Blend ug EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule, EXL All-in-One Skincare Oil ug atiging sa gihapon inyo makauban para sa atong health tips for the day. Ang pag-antos sa taba nga atay, nailhan usab kining hepatic steatosis, dili usa ka yaga-yaga og nahiangay nga paghahatagan og hinanaling pagtagad. Ug aron nga mabatunan ang maayo og kahimsog nga panlawas, gikinahanglan kay pabilin ang balansing dieta og regular nga paghimo og mga aktibidades, labi na ang pag-ehersisyo. Ug aduna usay mga pagkaong girekomendar nga makabawas sa fatty liver. Kini mao ang mga pagkaong abunda sa omega-3 ug adunay mga preskong gulay ug prutas. Ug dili lamang kana idugang pa, adlaw-adlaw ang pagtumar sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Adunay mga klase-klaseng halamang gamot ug bitamina sama sa Garlic Plus, Makabuhay, Ashitaba, Guyabano, Vitamin B1, B6 ug B12 ug Sodium Ascorbate, Vitamin C. Ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement usa ka preventive multi-herb, superfood, prebiotic, immune booster ug detoxifier. Giila kining natural antibiotic, anti-inflammatory, anti-tuberculosis, cancer healer ug natural pain reliever. Ug uban pang mga benepisyong kaayuhan ang mahatag sa EXL Makabuhay Plus alang sa kaayuhan sa tuang panlawas. Ug kanang naglangkob sa atong programa ning adlaw hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. Kung doon mo'y mga pangutana bahin sa mga produkto sa EXL Makabuhay, pwedeng tawagan ang hotline 0917-728-1434. Kini ang inyuhang nakauban sa atong programa at iging mo inyon kaninyo daghang salamat hangtod sa sunod higayon makabuhay nga adlaw ug ampingi ang inyuhang panlawas. Halina't magmakabuhay.
natin. Tumigil, muling tumingin sa tinig ng kanyang salita. Handa ka na ba? Darating